50 ngadto sa 60% na sa mga pampublikong tunghaan sa Central Visayas ang makapahigayon sa expanded limited face-to-face classes. Apan private schools anaa pa lang ngadto sa 5 to 10%. Si Luan Mayrundina sa report. Sa 783 ka mga tunghaan sa Central Visayas nga mipadayag og kaandam sa pagpatuman sa expanded limited face-to-face classes, 377 na niini ang nakapatuman na. Dugang kapin 700 usab ka mga tunghaan sa Cebu Province ang misumiter na sa ilang mga dokumento sa DepEd 7 aron makakuha og safety seal. Tinguha sa DepEd 7 nga sa pagtapos sa school year 2022, 100% nang nakapatuman sa expanded limited face-to-face classes ang mga pampublikong tunghaan. At least in the next school year, when all areas in Central Visayas will be alert level 1, so all schools will be implementing already the new normal in the educational landscape. Apan ubay-ubay pa sa mga pribadong tunghaan ang nagpadayon pa sa online classes. Matod ni DepEd 7 Regional Director Salustiano Jimenez, usa sa rason niini kay nahimutang sa downtown area ang sagad sa mga private schools. Basin ang private schools manggod, they already have their online classes. And then aside from online classes, ang mga basin dugay sila nakakuha og parents consent kay basin ang mga parents hisitan pa, gusto pa nga online lang sa sila. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mayrundina, Balitang Bisdak.